Update lang niya itong kanatong nahitabo nga sunog sa dakbayan sa Mandawi kagahapon. Kapin sa kalibok ka mga individual tanan ang nabiktima wara hinoy nakitang suliran ug hayan makatukod pagbalik sa ilang mga parimay. Adunay live update si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, hinabang ang ipanawagan karon ini mga biktima sa dakong sunog nga miulbo dinhi sa barangay Tabok kagahapon sa hapon. Kini na karon ang nahabilin sa mga panimay sa Almers compound nga gilamoy sa kayo kagahapon sa hapon. Ang mga residente nag-iyahay pagsalbar sa mga putha o ubang mga butang nga mamahimo pang kapuslan. Sa inisyal nga talaan sa barangay, 174 ang mga balay nga naugdaw ug moabot sa 265 ang mga pamilya nga apektado, moabot sa 1,100 ka mga individual tanan. Sa balay sa pamilyang Balaba, gingong nagsugod ang kayo. Apan gihimakak kini ni Noy Diomedes. Duda niya, wala pang wire kaya dito, lambot wala lang wire, gikuan sa padong likod. Bumata kung duda tingali. Bata na ko, dito na sikilaan, manay lang ingon nga nagluto. hindi tinuod. Dili. Ang dapit na sunugan, pribadong luna nga gipaabangan sa mga mulupyo. Apan matod sa kapitan, hayan makatukod ra pagbalik ang mga nasunugan. Magtigom pasab ang barangay alang sa deklarasyon sa state of calamity sa dapit. Kini aron magamit ang ilang calamity fund nga itabang sa mga biktima. Thank you sa una kay nakapanghatag mami sa tag 3,000 per family. Nya renters 1,500. Same po din plano karon. The same ra gyapon. Aniya karon ba mahimutang sa gym sa Barangay Tabok nga mo'y temporaryong evacuation center nini mga nasunugan sa may Almers compound. Nini mga higayuna bab nagpadayon ang relief operation nga gipangunayan sa GMA Regional TV kaabag sab nato ang GMA Kapuso Foundation nang hatag tanim higayuna og mga relief packs, mga pagkaon, dilata ug bugas alang sa atong mga kapuso nga nasunugan dinhi sa Barangay Tabok. Gi-asistihan sab dinhi ning mga personnel sa barangay og mga kawani sab sa CSWS sa dakbayan sa Mandawi. Kung inyo mabantayan bab, nagdasok yun kining ubay-ubay gatusan ka mga residente nga apektado sa sunog dinhi sa ilang temporary evacuation center ang ilang gymnasium. Ubay-ubay gyud ni sila gudungod kay moabot man sa 1,000 itanan ang mga biktima sa sunog. Nang hinaot kining mga residente nga apektado nga makabangon ra ni sila human sa miigo nga trahedya kagahapon. Nasayram sa dato gikan sa barangay nga usa sa gikonsidera sab nga evacuation center unya ang eskwelahan apan na matud ni Kapitan Dario Tariman nga makig-istorya o makighinabi pa siya sa principal sa tupad nga eskwelahan kung katugtan ba ang gamiton sab ang pipila sila mga classrooms aron hamugaway alang sa ilang mga residente nga nasunugan. Dinhi gyud ni sila mag-star una sud sa pipila ka adlaw samtang nagpaabot sa pagtukod na balik sa ilang mga Pinoy-anan. Hinuon wala ray aberya ug hayan makabalik ra sab ni sila pagtukod sa ilang mga Pinoy-anan kay wa man sab mo express og interest ang tag-iya sa yuta nga gamiton ang luna nga gibarugan sa ilang mga Pinoy-anan. Mao kana ang latest Bob gikan sa tuhimutangan dinhi sa gym sa Barangay Tabok sa Mandawi City, Bob. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live report.